Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sorry good iman pero wag ko minumduman bisan gamay na lang ni anong maong box. Ako sap, wa ko'y mahinumduman ni ini. Pero nakasiguro kung nga imo kini, busa ablihan ta kini. Ha? Pero unsa man na sa pag-abli? Kanang yawi nga naa sa imong bracelet. Posible nga mao ka na ang makaabli ni ining maong kahon. Unsa? Sige na Dorina, ambi na kanang yawi nga nagbitay na ng imong bracelet. Mao ba kini mong giingon nga importante nimo patabangan ako? Ang maabli lang kanang maong kahon? Di man sa ingon ni Ana, pero imo sab kini bahay. Busa angay lang nga tabangan ko nimo sa pag-ila kung kinsa mo sa kadinhi o kung unsa pa ang mga nangawa dinhi. Naibaw ka gid nga wa ko'y mahinumduman sa nangagi kay na-amnesia ko. Namasin lang ko nga pinaagi sa pagpakita ko nimo nining nagkaguliyang tang mga butang. May mahinumduman ka sa nangagi. Paselo ako. Apan wa ko'y mahinumduman sa nangagi. Sige. Di na lang ta maguna-huna sa imong sakit nga na amnesia ka. Ari lang ta sa pag-abli ni ining maong kahon. Ambi ka ng yawi sa bracelet nimo. Tabangan ti ka nga mahinumdum ka sa imong nangaki. Sige na. Sige na. Ambi na ka ng yawi sa imong bracelet. Asa man taati ni ka? Arita magduwa sa kong sakyanan. Hala, miingan ba yan sa Tidorina nga dili ko mo nakaw? Ang mabalik naman tadayon. Doon na lang ko ihatag ni mo. Oy, man. Dali, doon na lang ta sa akong auto. Hala, imo ng auto nga po, ah? Ako ng auto? Hala ka, nindot. Nindot kayo na. Og pasak yung takaanak karon. Nakoy kang duwaan sa sudya sa auto. Dali. Aray! Unsa pa may gidugayan nimo Dorina? Ambi na ka ng yawi sa imong bracelet. Unsa kay akong gisud anang maong kahon, Eman? Ato ka na mahibaw-an kung maablihan na ka na. Busa, atong suwayan sa pag-abli pinaagian ng bracelet kining maong kahon. Okay. Dali palihog. Taysa, nganong gipaningot ka magmaayo? Kuan, excited lang ko nga mahibaw kung unsay sud ni ining maong kahon. Sige na, sakay na. Ano? Kadagang duwaan sa imong auto, ate. Dato, ay ka? Dato ko. Mahatag na ko nimo ang tanan. Tagaan ko nimo ining mga duwaan. Imo na kinagtanan kung gusto ka. Yay! May anday lagi ang auto nimo, ate. Manuroy una ta. Samtang magduwa ka diha. Sige. Pero, ang itawan na niya ko ni Ate Dorina. Dili tumangita nimo. Busy pa siya uban sa kumbana. Dorina, ihatag lang kanako ka na yawi. Unsa pa may gihuna-huna nimo? Ngano pa nagsige ka pa magtutok ining safety box? Murag unsa? May nakahasol ba sa mong huna-huna? Murag na hinumdum naman ko ni ining sitwasyon na. Unsa? Unsa may nahinumduman nimo? Dorina? Sige. Pugsa pag hinumdum ang mga nangaki. Kung unsa gyud kining maong safety box para nimo. Ambi ka ng box. Diya. Sige na. Ablihin na ka na. Dorina?
Nganong gihugtan ni mo gunit ka ng maong kahon? Ablihin na ka na, Dorina. Murag nakakita na ko ining maong box. Oh. Nganong gipiyong manimong imong mga mata, ha, Dorina? Ablihin na ka ng maong kahon. Dorina, ayaw na paglangan. Nga ba nagpiyong ka pa man, ha? Nga mihikap na ng maong kahon? Dorina? Ang iyang krano, ang iyang kidakon. Nakahikap na gyud ko ni ining maong kahon. Nakahikap na gyud ko ini. Natural nga, nakahikap ka na, ana. Tung kay imo ka ng maong kahon. Ikaw ang nagtago, ana. O guwa kay kalibutan ini, di ba? Ha? Doon nagitingali ko'y bugat nga rason kung ano ako kinagitago gikan nimo. Di ba? Oh, basin og gusto lang ko nimong isurpresa niya ng maong kahon. Basik imo nang giandam para iregalo nako. Mao nga imo ka nagitaguan. Unsa man gyud ta kasuod sa unang panahon, Eman? Oh, ha? Dili ka mahibaw sa akong sikreto, Iman! Dili! Bala ko nimo! Busa di mahimo ka doon na kayo sekreto nako. Ha, Salome? Sultihi ko. Nganong nagbudihi ka sa itong grupo? Ngano? Oh, mahal ko ikaw. Sa ikaw pa si Salome. Mao ka na, Dorina. Mahal ko kayo ikaw. Wa ba kita mag-away? Wa may tabo nga nag-away ta. Tungkol kay buutan kong pagkabana. Ikaw lang ang sentro sa kong kinabuhi. Ikaw lang ang akong gimahal. Pero gipulihan lang dayon ko nimo sa dihang nawa ko. gipangita ta kay Dorina. Migasto ko og dako aron makit-an ka sa dihang nawagtang ka. Gikidnap ka. Poldo! Poldo! Boss Iman, boss. Uy, naunsa man si Salumi, boss. Nakuyapan mo na. Tiwasin na siya. Unsa? Di ko magkahimo sa pagpatay niya. Busa tiwasin na siya og itambog sa sapa. Oh, mura kong babuang nga maghuna-huna sa dihang nawa ka. Di ko magkatuog. Nabalaka ko kung unsa na nahitabo nimo. Mao ba? Busa palihog. Ablihin na kining maong kahon. Kung tinuod nga ako kining gilimod nimo ang maong kahon. Posible nga dili ko gusto mahibaw ka sa sud ni ini. Oh, ha? Posible nga ako kining gitago nimo kay dili ka mahimong mahibaw sa sud ni ini. Dorina, ayaw nagpaglangay-langay. Ablihin na na! Ha, nasuko ka? Oh, Kod, sorry. Sorry, God. Wala ko'y klarong tuhog mao nga mabura kayo kung pasensya karong panahon na. Nasingkaan na ba ko nimo sa una? Lagi ko makadapat nimo. Salamat. Pero, nganong may uwat man ko sa akong buko-buko? Ha? Ikaw magyud ka ang akong bana. Makatubag ka ba gyud kung nganong doon ako'y dakong uwat sa buko-buko? Ha? Buhay ko po, Jo! Ayaw na lagi glognot, Salumi. Uy, ikop! Salumi, ayaw! Dali ko ninyo mahimong patsyon! Nikot-nitan mo sa imong hunting ang magkumupuli, Salumi, boss. Tiwasin siya. Patya na ang akong asawa. Nadisgrasya ka. O sa gayon, nagsakay ka sa imong sakyanan. Nabangga ka. O dito mo makuha ka ng dakong samad sa imong buko-buko. Ha? Salome, pasagda na nato ang mga panghitabo sa kagahapon. Ablihin na ka ng kahon. Oh. Nana, abli na gyud ang kahon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!